The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, mag-andam una kita sa atong kaugalingon, pinagi sa pagsusi, kung nanapa ba kita gipangtinir nga mga sala, gikan kaniadtong pagmata nato kaganiya o sa atong pagpadayon sa pagkinabuhi ng adlaw, hantod ni mga gutloa, ato kining isugid, ikumpisal, hinganlan nga to sa tubangan sa Dios, kay kini mahimo lamang nga babag sa atong pagahimon nga pagtuon sa pulong sa Dios. So, humani mo buhata ka na, ikaw mahibalik ngadto sa pakikabitay sa Dios, o ikaw mapunan sa Espiritu Santo. O alang kanimo higala, nga wala pa'y kaluwasan, ang imong buhaton dili ang pagkumpisal sa imong mga sala, kundi pagdawat una kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong maluluwas. Mao ka na una nimong buhaton, aron ikaw mahiluna sa grasya, o ikaw maluwas. Busa, mag-andam kita, atagan kag pipila ka gutlo nga hilom nga pagsusi sa atong kaugalingon. Busa, magampo ta. Let us pray. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo ning dapita sa mga kausapa, aron kami makapadayon sa tuon sa imong balaang pulong. Kami nagampo karon nga pinagis pagahom sa Espiritu Santo kanamo, imo kaming tuduan sa dugang pangkamatuoran. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga suki, atong mga higala nga dili pa mga Kristohanon, o kanimo usab nga igsoong Kristohanon. Maayong adlaw kaninyong tanan.
Salamat ta sa Dios nga gipabuhi pa kita hangtod ning higayuna, kini gumikan lamang sa iyang gugma, grasya, kaluoy ug kortesiya. Kini tanan grasya. So, karon magapadayon kita sa pagtuon, aniya man kita nagadupot sa atong pagtulunan nga giuluhan o God's 10 problem-solving devices for believers. Ang napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran alang sa mga magtotoo. Now, let us remember atong labason sa atong panumduman ang 8 ka mga ang sa reversionism. Okay? Ang uban kaninyo murag nasag-on na ninyo kini ug na nasud na gyud sa imong alimpatakan. Okay, as a review, again, ang una nining ang mao ang reaction distraction. Ikaduha, frantic search for happiness. Ikatulo, operation boomerang. Ikaupat, emotional revolt of the soul. Ikalima, Lactean negative volition. Ikaunom, blackout of the soul. Ikapito, scar tissue of the soul. Ug ang ikawalo, reverse process reversionism. Mao kini ang 8 stages of reversionism. Na kini mao ni makaguba sa atong Kristohanong pagkinabuhi. So, gimanduan kita sa Dios, kita mga magtotoo should always be aware of these stages tungod kay sa diha nga kita musul na nining 8 ka mga ang ining 8 stages, ang atong espirituhanong kinabuhi maguba. It's destroyed and devastated, which we cannot afford. So we have to be aware of the first stage of these 8 stages of reversionism nga mao ang reaksyon. Kay sa diha nga kita mo react, musinta, inay kita mo tubag, musinta mo react to whatever truth or Bible doctrine, ikaw mahimo ng kandidato sa pagkapildiro. You are now a candidate to be a loser. Now, can you afford to be in that state? Mao ni atong matngunan. Ato sang hinumduman nga anay prinsipyo nga nagaingon bahin kini sa stress. Okay? Kining pagpiit o kanang kabugat. Hinon lang nato. Adversity is inevitable. Stress is optional. Ang katalagman, mao man ay Visayan, no? Ang katalagman dili kalikayan. Apan ang pagpiit o kabugat, stress, ikaw makapili. Pildi ba ka sa stress o dili? Makapili ka. This is optional. Now, sa diha nga usa ka magtotoo, mo sinta, mo react to being rejected. Kato atong isugutan nga isalikway ka, mura ba ka i-disregard, hingnon lang nato, no? Isalikway ka, di naka tagdo nila, mo man ay timailhan man nga gisalikway ka na. So once a believer atong isugutan, sa dihang usa ka magtotoo mo sinta tungod kay siya gisalikway, siya unsa katibulaag, he fragments, he disintegrates, sabi ni saya, magkaguliyang na. Okay? Now you see, ito na mag-iingon nga, if there is a rejector, there's also a rejectee. Ang rejectee,
is passive, ang rejector is active. O when this is kanang makapildi na gyud sa usa ka magtotoo, then he is devastating his own life. He is destroying his own life, which we cannot afford as believers. Mao ni atong bantayan nga kini mahimon, mao na ni occupational hazard. You see, magbabag na mga mahimo na ng luop, you see, nga dili na ka makapadayon sa imong tumong. See? Now, ang Pilipos 3:13 nagaingon, forgetting what is behind and straining toward what is ahead. Verse 14, I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. Now, tuod, ang usan is mga occupational hazard, kining pagbaton o kabalisa, anxiety. Kay kining kabalisa or anxiety, usan ni sa mga mental attitude sin that we are to avoid. We have to avoid being anxious. Kini bang kabalisa? Natingali kining word nga kabalisa, murag di kayo ni klaro sa mga labi na sa mga bagong tubo. Kini mga ginamit ni sa mga mga guwang na ba? Okay? Kabalisa. Dili gud ni ginagamit on a daily use nina. So kini ato lang ning hubad, basihan na to ang diksyonaryo nga Visayan English. So kabalisa, anxiety, usa ni sa mga ihemplo sa mga sala sa huna-huna. Mental attitude sins which we should avoid as believers. And we should avoid being anxious. Kay sa dihangaw sa kamagtotoo mo sinta nining pagsalikway kaniya, nining wanam siya tangda, he commits the emotional complex of sin. Mao na iyang mabuhat nga sala. Emotional complex of sin. So, mahimo na siyang ulipon o biktima sa mga paagi ni Satanas. Si mga hukus-pukus ni Satanas. Nahimo na siya karon nga pildiro nga magtotoo. O unsa man ang major culprit nining spiritual warfare, ang mga bad emotion, ang bad emotion nga magamit sa magtotoo. Bad emotion, inomdom ka, duha ka klaseng emotion, bad emotion and good emotion. Sa diha nga mogamit kining mao magtotoo sa bad emotion sa iyang bahin, kinahanglan atong matngunan nga kana mao ang major culprit. Mo na tigsa o hulhog mo tig tuod nimo nga buhatan na. You see? This is the main culprit in our spiritual warfare. Inomdom ka sa tulo ka human problem solving device or devices. Usa ni defense mechanism ug ubos ni ana ka ng denial, paglimod, na repression, forgetting, kalimot, ilubong sa kalimot, ug ang ikatulo, projection, angin o pagpahid ngadto sa ubang tao. So, we have therefore to be very discerning. Nomdom ka sa pulong discernment, pagkaalingat, pag-ilan nimo, nga mailhan nimo dayon, malinggatan nimo dayon. When it comes to rejection, avoid reacting to it. Instead, unsa? Respond. Tubag lang niya na. Inubanan og unsa? Doktrina nga gimetabolize na. Nga galing na. Nga tungod kay iyang gituuhan, gidawat, og iyang giunsa. He embraced that doctrine nga iyang
nakatunan. So, when a believer thinks he is right, even if he deserves to be rejected, kini siya will tend to have an irrational, illogical condition. Thus, he will be a victim of self-righteous arrogance. These believers, ato na lang sa dinaghan na lang atong paghisgot nini, these believers will tend to have a locked-in negative volition. Nomdom ka? Locked-in negative volition, usa sa 8 ka mga ang-ang o ganghaan ngadto sa reversionismo. Ngano? Tungod kay ang doktrina, Bible doctrine does not work anymore in their life. Dili na mo salir. Di na mo ipikto. Kay, well, besides, they're going to have a very low self-esteem. Ubos ng ilang tanaw silang kaugalingon. And they're totally divorced from reality. O, mo na akong karon na pangutana, can you afford to be a victim of this problem? No way. Tubaga dayong no way. Dili ka buot. Now, another problem, laing suliran is kanang gitawag og emotional instability. Wa bay kanang kaligunan, di ba makabarog ginamit ang imong pagbati. Now, some of the trends of emotional instability, mao kini nga atong ipangisgutan last time, mukabat man ni sila mga napog 15. Ang una nini, implacable, kagahigo. Sunod, sapot, tantrums. Sunod, hypersensitive, kanang pagkapikon. Ikaupat niya naman pangluod o luuran. Sa in English, sulking. O niya, panglimbong o limbungan. O niya, sunod, pagsupak, defiant. So, ingnon na lang nato nga supakiro. O niya, sunod niya na self-righteous arrogant. Instant gratification with no regard to the feelings of others. Lack of objective goals in life. Projects his defects and mistakes or insecurity. Pinagi sa pahid ngadto sa ubang tao by blaming others. Ang sunod, erratic. Kining erratic, usab-usab sa nauna o panglihok. That is erratic. Unya sunod, affectionless. Wa siya gugma. Wa siya pag-angay sa uban. Ungrateful. Why igabalos. Restlessness. Why pagkamutang. O ang ikanapulog 5, having few values in life. Now, sa dihangang usa ka magtotoo, mosinta to being rejected, he will tend to be a victim in reaction sins. So what should be done? Ano sa mga angay buhaton aron malikayan nimo kining maong kondisyon? Ang tubag, do not react. Ayaw sinta. Instead, tubahag lang. Tubaga lang ka na pinaagi sa imong paggamit sa metabolized Bible doctrine. O ayaw gyud ni kalimti. Always remember that dili mo salir kining tulo ka human problem-solving devices. Denial, repression, projection. Ato ning gibalik-balik aron di na gyud nimo makalimtan. Kay abi nimo, ang usa ka magtotoo nga magatuon sa pulong sa Dios ug dili ma-metabolize ang iyang gitunan, dili maka-metabolize ang kinsa mo metabolize, ikaw ba ang Espiritu Santo? Espiritu Santo. So, mao lagi itong akong ibalik na po ni nga pagtuon nimo sa pulong sa Dios, nakasabot ka, nakakaton ka, unsa may sunod nimo buhaton?
imo ka ng dawaton. Kaya nakasabot man ka. So you use your volition, your free will, by making a decision whether you believe it or accept it. Believe it, accept it, and embrace it. So kay pinagi lamang niya na ang imong pagdawat, pagtuon niya na nga kini lihukon dahil sa Espiritu Santo. Siya may mo metabolize through His omniscience. Pagka-omnisciente sa Diyos ng Espiritu Santo, nakita ng imong attitude o iya dayon ka nang ibalhin sa right lobe nimo. Tuo nga bahin sa imong hunahuna. Okay? The right lobe of the mentality of the soul. Iyang ibalhin dito, dili na gnosis doctrine, kundi epinosis doctrine. Nagaling na metabolize na. See? So, mora na. That's the only time nga unsa nga kanang magamit ang pulong sa Dios nimo. It is usable. Apan kung wa may ma-metabolize, dili na usable. Kung balikon, wa ka na spiritual validity. Why pause ka na? Dili magpuslan sa espirituhanong pagkinabuhi. Okay? Mo bitaw na, this is critical, kinibahina. So, kung balikon, nga usa ka magtutuo, nga magatuon lang sa pulong sa Dios o panwa ma-metabolize ang iyang gitunan, cannot live the spiritual life. Hindi yun. Hindi, unsaon man niya pag kinabuhi sa espirituhanong pagkinabuhi, nga wa man lagi niya dawat, wa man niya dawat, wa man niya tuuhi ang iyang gitunan nga pulong sa Dios. Ang iyang nibuan ra tantamahon tuon sa academic knowledge. Sama ra siyang imong nakatunan gikas mga eskwelahan. Gitudlo sa inyong maestro. Academic knowledge ra. See? Tingali malihiro ka sa unsa. There is a point I would like to stress here. Mahimo nga ikaw labihan nga pagka-edukado. Pagka-daghan sa imong hibang kaagan. Tingali labihang taas sa ang listahan sa imong mga accomplishment, educational accomplishment. Tingali kuang ka daghang mga kurso nimong nahuman, master of unsa na diha, doctor of unsa na diha, o unsa pa. Kinatas-an na yun nga ikaw, you are highly educated, apan wala kay pulong sa Dios, sa tubangan sa Dios, unsa. You are just ignorant. Kaya waman kahibang kaagan sa pulong sa Dios. Nainumdum ka sa Isaiah 55:8 and 9, unsa gisulti sa Dios. My thoughts are not your thoughts. My ways are not your ways, says the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na. You see? Maura na ang pagkuhan nimo, ibang kaaga na nimo sa unsa. You are spiritually educated, highly educated. Diha. Kaya ang pulong sa Dios is over and above sa unsang mga kinaadman nga imong na panag-iyan ining kalibutan na. You see? So ako lang nagisingit diha. Now, kining maong magtutuo nga itong gisgutan nga kultubra sa noses ang iyang nakatunan o kay wa man mamitabolize, di magamit sa iyang espirituhanong panginabuhi tungod kay siya karnal raman. Nanondom ka? Duha ka klaseng magtutuo, karnal or spiritual. Naunsa man ning karnal? A believer is declared carnal once he keeps all kinds of sins sa iyang kinabuhi. Magtiner siya mga sala diya sa iyang kinabuhi, then he is declared a carnal believer. Gitawag siya carnal.
narabitaw ng pulong karnal gikas word nga karne. Unsa may mong mahulagway karne, kundi nimo asinan unsa may tabo, mabaho, madunot, maransyo. You see? So, karnal mo na atong gitandi lang usa ka magtotoo. Sa tubangan sa Dios baho yun. You see? Kay karne, karnal. So kay karnal man siya, tungod kay siya karnal man, kundi siya mo usab sa iyang attitude, change his mental attitude, usbo niya ang iyang lifestyle, inay di na siya mutagad sa pulong sa Dios, mubalik siya, mag-usab siya sa iyang attitude, o magtuon, mutuo, mugamit sa pulong sa Dios, then balik siya sa iyang tumong ngadto sa pagsibog sunahan, ingon nga magtutuo nga mananaog. You see? That's the only way. So, pagkakaroon, mientras tanto, naman siya mga daghang mga diya sa iyang kinabuhi, he's declared carnal. And, kung di lagi siya mag-usab, then, the tendency is, kalagmitan gyud nga mahimo na siyang reversionista. Okay? So, mo na iyang dangatan, musuod na siya dito sa 8 kaang-ang sa pagka-reversionista. Now, nasayon tangang usa ka gnosis believer is hypersensitive, pikon, dali rin ng matandog, self-righteous, matarong siyang kaugalingon, o dautan gud siyang pagkatao. He is an evil person. You see? Tingali sa atubangan sa tao, maayo, may smiling kayo, maayohon, kung saan siya. But deep inside, he's evil. You see? Mabitaw na. Ato na po ning isingit nga kining human God. Unsa man ang human God? Mao ni opposite sa divine God. Ang human God, ang definition God sa in English, human God is anything and everything a believer does outside of the divine dinosphere. Ito man siya gawas. So kanang gibuhat niya, bisag unsa kamayo, nahugrang yun na siya unsa. Human God. So akong balikon, ang tanan nga mayong buhat, nga himuon sa ka magtotoo, gawas sa operational divine sphere, ang otherwise called royal palace sa mga magtotoo. Kining iyang gibuhat, nahugra yun sa pagkatawhanon ng mga maayo. Human good, o kini will tend or mo hagbong o mo kabot kini sa pagkadautan. Now, tingali na daghang mo sinta na po din ining doktrinaha nga human good are evil. Okay? Musinta gini ko kasagaran ni mo pa'y pagkadungog nila. Basta tawhanon nga mga maayo kana mahog yun na sa pagkadautan. Okay? Ang maayo ra gyud tukma nga sibo sa paggrasya sa Dios mao kadtong buhat sa usa ka magtotoo nga iyang gihimo didto sa sud sa operational divine sphere. Sabta gyud na pag-ayo. As long as you're inside the operational divine sphere, the royal palace, which is supposed to be your residence, ingon nga magtotoo, tanan nga imong himuong desisyon samtang na kasasod kana divine good. Dios nun nga buhat na. Ug kana rang matang sa maayo nga unsa pagagantihan sa Dios, rewardable good production. You see? Ang gikumparar mangod ning human good ngadto sa unsa kahoy, kugon ug dagami. Kung imo nang duslitan unsa may mahitabo niya na sila og ginadayon. You see? They are dry. You see, mo sunog na, mo dilaab na, o mo maugdaw. So,
Unsa may agantihan sa Dios? Wala. Nothing. So, ang mulahutay ra gyud that will last, okay? Mao ang divine good. Nagitandi kini na diya sa Korinto nga kini mao ang kanang pilak, gold, silver, precious stones. Sa in English pa. You see? Mao kana ang gantihan sa Dios. Mora. Dili niya magantihan kadtong mga tawhanong maayo. Only divine good. Unsay definition sa divine good? Anything and everything a believer does inside the divine sphere is divine good. So mao ni atong ibalik-balik ni hangtod nga klaro ra gyud matin-aw gyud diha sa imong limpatakan ug kini masilsil na. This will sink in diha sa imong kalag. Nga kini doktrina ni pagtulon ani gikan sa huna-huna sa Dios. Kini atong ipangtun-an. These are divine viewpoints. Na nimo mudawat ka ba niya na o dili? You have the freedom. So mao na nga, we always remember as believers that na anang mga human, kaya kini kung atong isgutan, may tungod man ni sa 10 problem-solving devices sa Dios alang kanatong mga magtotoo. And always we should remember nga naay human problem-solving devices pod. You see? Like denial, ang paglimod, repression, ang paglubong sa kalimot, ug ang projection, ang imong pahid o pagbasol ngadto sa ubang mga tao. You see, ang usa ka magtotoo nga nagatuon sa pulong sa Dios ug wa kana mabalhin sa tuong dapit sa iyang right lobe. Tuong bahin, of course, right lobe man kana. So, wa man mabalhin tungod kay ngano wa man mabalhin? Wa man niya dawata, wa niya tuohi. Underline that word. Wa niya tuohi. So, nahuog lang na og unsa academic knowledge lagi niya. Tawhanon ra gyud nga dili na madawat sa Dios. This is very critical. So, mao na nga gikinahanglan imong pagdawat, pagtuo o paghagop niya na you embrace that truth which you have learned from the Word of God. O diha-diha ang Espiritu Santo muliho iya kining unsa himuong tinuod diha sa imong kalag. He's going to make it real diha sa imong kalag o nahimo na kanang epinosis doctrine. Dili na gnosis kundi epinosis, over and above knowledge. Sobra pa, labaw pa sa imong kahibalo. O kana di na nakahibalo kundi kaalam na nga mao'y magamit sa imong adlaw panginabuhi ingon nga Kristohanon. Okay? So, ang usa ka magtutuo nga nagtuon-tuon kuno lagi siya Bible, apat mo lagi ang prinsipyo nga mo tigbabaw kanunay nga studying God's Word is one thing, but believing it is another thing. You see, kay anara man mo magamit sa imong pagtuo niya na. Natural sa paggamit nimo kuan nimo tuohi. It's very simple logic kana. Wa man nimo tuohi. So, sa may kapuslanan, wa nimo tuohi. Mao bitaw nang this is critical mo ni kanunay na kung gingon nimo. So kining mao magtutuo sige tuon sa Dios apan wa man niya lagi tuohi, it remains to be carnal. O naibaw na kung sa butog carnal. Kanang maong magtutuo tuwar gyud siya magapuyo dito sa unsa gahom nga may dapit nga may gahom ni Satanas. The two CD1 which is the arrogance complex ug CD2 which is the hatred complex. Duha na magtapon-tapon na siya, magtabok-tabok na siya diha. See? So, why kapuslanan iyang
pagka-Kristohanon. He is a reversionist. Muna nga itong gipanghisgutan. O, unsa mangyoy kanang masinhati sa maong magtotoo, gnosis believer lang siya. He is hypersensitive, pikon, tandugon. He is self-righteous. Matarong siyang kaugalingon. O, evil person. Bantay na. He remains to be an evil person. And he becomes to be a con artist. Kamao siya mo, maniubra. You see? Mga kalaki. Now, so, nara siya, magpuyo lagi diha sa cosmic system, CD1, CD2. Kaya tungod kay siya, carnal man, siya magahimo sa magabuhat siya daghang mga common personal sins. Sama sa itong ibang tunan na, mental attitude sins, sins of the tongue, overt sins. He is a miserable person. What am I mo niya na? I'm sorry to tell you. Sorry to say nga, kini prinsipyo kini sa pulong sa Dios o dili kina matuis. So, yung pagtuis, iyahaman ang una-una sa Dios. Na mo niya itong ipangtunan. You know how critical is this? Na kung naanak kay pulong sa Dios, mo na'y makapataas diha sa imong pag-ila, pagmatngon, pag-alinggat nimo. Kinigod sa in English, discernment. Maka-discern ka, dali ra ka makaila sa mini gikan sa tinuod. You see, that is discernment. O kini can only be acquired, paminaw, this can only be acquired as you continue growing in the Word of God. Nahimo ng tinuod ang pulong sa Dios diha sa imong kalag. Kini mga butang atong ipanghisgutan matinuod na. You see? Kanang paingon na ito nga matinuod na, that does not mean nga di tinuod. Ang pasabot nga klaro na nimo. Tataw na. Tinaw na. Sa so, kay naklaro na, tinaw na, tataw naman nimo. Sa pa may imong dudahan. Unsa pa may imong duha-duhaan. Nga kana kamatuuran magginagkikan sa pulong sa Dios. Huna na sa Dios, oy. 1 Corinthians 2:16, the Word of God is the mind of Christ. Huna ning Kristo kining atong gipangtun-an. So, buot ka ba? Fellow believer nga mahimong miserable? I don't think you can afford. Kay ikaw, produktor gyud sa imong desisyon kung miserable ka na, tungod na. Carnal, perpetual carnality leads to what? To reversionism. O ka na. O buot ka ba nga you will be totally divorced from reality sa kinabuhi? O mauna. Kaya mauna ka na imong kahimtang, umikan sa imong desisyon, ikaw preoccupied na sa imong kaugalingon, ikaw na kanunay gitanaw. You see? You're self-conscious, egotism, egoistic, self-centered. Imo rang kaugalingon, I, me, myself. Mora, okupado ka sa imong kaugalingon. Na he only uses human problem-solving devices when he is confronted with any problem in life. Labing tinuod na. Kay, muwapak mga yun mga suliran na to. Maudoon sa tingin na to, adversity is inevitable, stress is optional. Now, tungod kay ang mga sala gumikan man kana sa emosyonal nga mga sala, way doktrina. Thus, sa diha nga na ng mga problema nga mo hapak diha kaniya, I'm talking to a believer nga mo nang kahimtang niya, karnal,
ang iyang yung himuon, ang iyang gamiton, maura ka tong tulo lagi ka human solution, denial, repression, projection, denial, paglimod. No, di man na tinuod kanina ang kuan mo kana mo kadto. You are denying. Repression, imo lang nang ilubong sa kalimot. Aron di na magaunsa hasol nimo, which is human solution. And then projection, nga imo na lang yung ipahid nga to sa uban. Iya bang kadtong imong sayop, imo bang hatang nga to sa uban, pasangin lan na lang ang uban. Ang tinuod ikaw man gyud ang nahiagom na niya ng maong kaimtang. You see? Sa laktod ng pagkasulti, ikaw, niya ng kaimtangan nimo, ang imo rin yung magamit, human solution, dili divine solution. Ang kagrabe pag yun niya na, ikaw, you would readily say, why did God let this happen to me? Popular cliche na. Nga, maura ba yun na ikasulti sa mga magtutuong way doktrina? Nga naman naingon man ko nini, nga nung gitugutan man ni sa Diyos. So, you can see how miserable a carnal believer. Luoy. Makaluluoy. Uyamot. So, iyarag yung tinuyuan ka ng pagka-miserable niya. Nga dili man buot ang Dios nga mao na iyang kahimtang. Mao lagi ning atong gitun-an nga masumpo na to kining mga occupational hazard. Nga mao kini mo hasol ka nato ug babag sa atong kanang determination nga mo kabot kita sa atong tumong. Ingon nga mga magtotoo unsa atong tumong? To become winners. To be problem solvers, dili kay problem manufacturers. So, inanang kahimtangan nimo nga karnal, reversionista, wala magkadimaon na imong kinabuhi. Miserable lagi. So, produktor lagi kasi imong desisyon. Tinuyuan sa buot maniging sa mga katiguangan. Hinumdumi gyud kanunay nga a believer who is negative and recalcitrant to the study and learning of Bible doctrine, he is never able to execute his spiritual life. Subo gyud nato nang palandungon nga di gyud tuman sa espiritual ng panginabuhi. Di gyud. Tinawanon ra tanan ang naani mo diha. Ang imong kanang sulbat sa imong mga suliran, tinawanon. Unsay prinsipyo matong babaw? Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine, guaranteed solution. Iyaha gud sa Dios. Sipyat ba din na? So, mao na nga naghisgot man tao kining kanang salikway, no? Rejection. Now, you see, there are two reasons. Duha ka hinungdan ngano nga ang usa ka magtotoo isalikway. He is being rejected. Ang una nini, baka kung sa paminaw. Usa ning hinungdan mo nga wa siya magatubo diha sa pulong sa Dios. He is not growing in doctrine. Okay. Munong tagamay niya na. He is not growing in doctrine. Unsa man buto pasabot? Wa siya magatubo. Unsa man pagtubo? You see, humanta maluwas. Ngano sa ta maluwas? Itong higayon nga nakadungog tas may balita sa kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Imo katong gituuhan. Og ikaw naluwas tungod kay imong gituuhan. Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluwas. Human ka maluwas. Okay? Anak ka naman sa Dios.
luwas ka. Mo lagi ning nagpangitabo sa imong pagaluwas. Nahimo ka nga sa Dios. Sako pa gani ka sa harianong panimalay sa Dios, royal family. Ngano royal man? Tungkol kay the Lord Jesus Christ is the King of Kings and Lord of Lords. Hari siya, King of Kings. Kung mga nanginahanglan siya gingharian, to rule. Ug ikaw ug ako nga magtotoo, mao kita ang unsa mga ginsakupan niya. Mao na nga siya harianon ug ang atong panimalay, family royal. Na iba na mo kung sa butog royal family. Royal ba? Sama niya nang diha sa Inglaterra nga unsa na ay queen, ay king, ay prince, princess, royalty. Na labaw pang imo kay langit no naguna. Diha nga ikaw na luwas, you immediately, instantly became a member of the royal family of God. Okay? O kining tanan na nagasuportar tanan nga mga bersikulo, kapitulo, bersikulo, o kini atulan ni murag silbi lagi ning riiko gikan sa mga sources nga nagmakuti o meticulously studying all of this from the original languages. Mao ni grasya ning atong gipahimoslan. So mo na diha nga ikaw naluwas. Sa to mga panghitabo nimo naluwas ka, ikaw gisuluuban sa pagkamatarong sa Dios. So di na mo tanaw ang Dios nga ikaw hinukman kundi ikaw na matarong na. You're justified. Unsa pa? Kalifikado ka nang mupuyo sa langit. Unsa may nagahimo nimong kalifikado? Sa panahon nga imong gidawat sa Kristo, automatic pod ngang imo ngan ilista na, isuwat na dito sa Lamb's Book of Life. Book of Eternal Life. So, mao na nakakalifika nimo sa pagpuyo na uban sa Dios dito sa langit. Unsa pa? Gitimbrihan ka sa Espiritu Santo. Tinimbrihan ka. Sealed by the Holy Spirit. Kini kong seal o gato ning ay sagugik sa history ni sa kaniadto kini bang mga hari atong panahon na sila'y kanang sing-sing, okay, dako nga sing-sing o ang tanan niyang property, ang tanan niyang mga kabtangan, mga property iyang deposito sa bangko, iyang kanang mga katigayunan, tanan silyuhan na niya. Kana nagpasabot ti mailan nga way makapanag-iya niya ng mga utanga kundi siyara. You see, exclusive property sa hari. Na mao po na sa pagkaluwas nimo, gitimbrihan ka sa Espiritu Santo. You're sealed by the Holy Spirit. Kana di mailan nga ikaw gipanag-iyahan na sa Dios. Wa na makapanag-iya nimo. Way demonyo, way tao, kinsa pa niya makapanag-iya nimo. You are now a personal property, private property of the God of this world. O royal family ka. Unsa pa? Labihang dagana ang mga benepisyo imong nadawat. 39 irrevocable assets. Yan ang higayon nga mong gidawat si Kristo nga mong manluwas. So ikaw Kristohano na. Luwas na. Ini kamatay nimo diretso na kas langit. Okay? Nanarapon na nimo butuo ka ba diyan? Kanunay na ito balik-balik. It's a matter of choice. Kasabot ka? Dili ni dua-dua, wani gama-gamaa, wani buhat-buhata, dili ni kay hinimo-himo na to. You will be in trouble with God kung himo ng gamag, sana istorya, o himo-himo ka lang yan. Kanigikan sa pulong sa Diyos tanan. Sumaw na nga, karon ikaw man, luwas naman ka, okay, you are now saved, once saved,
always saved. That's the doctrine of eternal security. Diha nga luwas ka na, ang sunod nga stimulus nga imong atubangon mao na ang unsa. 2 Peter 3:18. Abrihe kanang imong Biblia. 2 Peter 3:18. Segundo Pedro kapitulo 3 bersikulo 18. Unsay gisulti dias in English. But grow, paminaw, ang gisulti diha, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsay bot pasabot? Grow, pagtubo. Unsaon man to pagtubo? Pagtuon sa pulong sa Dios. Kay ngano, maura kini kalanon sa atong kalag. Matthew 4:4, man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Maura ni kalanon sa atong kalagoy. So ay kunog pagkaon imong lawas once a week. Ato ning gitandi sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Daghan sa mga magtutuo tungod lagi kay they are negative, recalcitrant, negative, wa gyud gana pagtuon sa pulong sa Dios. Way panahon. Okay? Namo na nga unsa man la pagtubo, wa man la pakana ang ilang kalang. Mo bitaw na nga mando sa Dios nga atong pakanon adlaw-adlaw pagtuon sa iyang pulong adlaw-adlaw, dili sinimana, dili binuan, dili tinuig, adlaw-adlaw on a daily basis. Ngano? Tungod kay sama sa atong lawas nga nanginahanglag pagkaon adlaw-adlaw, 3 square meals pagani ang atong pagpakaon sa atong kalag, even 1 hour. Pila man ka oras ang gihatag sa Dios nato adlaw-adlaw. Every day, He gives us 24 hours. Unya di ka makagahig usang oras pagtuon siyang pulong. Nya tingali mo tanang asa mangutang magtuon na. Kini usa kini ka source. Kining Bible study through the YouTube ni under this ministry, usa kining source. Wa ko moingon og maura ni. Wala ba ko moingon? Kadaghan diha nga imong maubitaw na. Ayaw kalimot ang Dios nagaingon diha sa Jeremiah 29:13. You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Unsabot pasabot. If you truly, underline that word, if you truly seek me, you will find me. Saad na sa Dios? Dili mamakak ang Dios. He keeps His word. Wa manggu ka mangita. You did not seek. So, ani mo makaplagi. Manang Dios nagaingon, seek. You will seek me and find me. Di ikyot mo si piyat siya sa iyang saad. Pangita lagi. Mampug ka mangita. Ang uban kaya siksik man lang. Matawa ito ako mga amigo, pangingon ako, nagsiksik lang po pangita. Wag yun, dili kay, mabito nag-iingon na itong truly. If you truly seek me, you will find me. Pulong na sa Diyos. Muna nga, if you truly seek me diha, ang Diyos pinagi siyang pulong. Nakadagat ang mga sources sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Labihan lagana through the modern media. Unsa nakagrabe na itong technology karong panahon na social media, tanan, na TV, na radio, unsa pa, na tanan, we are bombarded by all kinds of unsa information. This is the information age. Pagmata na diha, fellow believer, information age, na tanan. By just unsa imo lang i-post diha na gawas ng tanang mga suhito diha mga unsa computer diha sa mga cellphone diha sa mga YouTube diha sa kanang Facebook, labihan nagana. So anak kay ikapangulipas, di na kamayo ko kadlungogan ni. Uy,
ipakita na bagay sa Diyos iyang i-replay ang tanan sa imong kinabuhi mo deny ka, ipakita sa Diyos na nang pitsahan na magkamupahimos. You see? So di ka kaiskapo. Kay ka panglipas. Men has no excuse. Okay. So, in short, ang usa ka magtotoo nga mo kini mo na negatibo man lagi wa ipagtuon, wa magatubo. Mo nagingon nato nga wa lagi magtubo. Kay wa man magtubo sa panahon nga pakon na siya bisag ginagmay nga masuliran kinabuhi, mo dayon lagi siya ingo, why did God let this happen to me? Nana, luoy. You can see how miserable a carnal believer is. Kay kinesya is divorced from the reality in life. He's just a product of his own decision. Always remember, a believer who is negative and recalcitrant to the study and learning of Bible doctrine, dili gyud siya maka-execute sa iyang spiritual life. Ngano? Kay lagi, ito naman isgutan, he is not growing in doctrine. O, under the law of responsibility, he is disciplined for wrong decisions. Sa isulti sa pulo sa Diyos, when we sow the wind, we reap the whirlwind. Ato ning ipadayon, ugma, sa atong pagtuon nining maong doktrina, God's 10 problem-solving devices for believers. Magamputa. Amahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining mga kamatuoran nga mong napupo, nakatunan, pinagi sa Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Dada kami pagbalik din ni Lapita, ugma sa among pagpadayon, sa among spiritual momentum, pagpakaon sa among kalag, kay mo lamang kini ang pagi, di ay matud mo sa imong pulong, nga kami makakabot sa among tumong, ingon nga mga anak nimo, spiritual maturity, where there is capacity for life, capacity for blessings, capacity for blessings, o sa tanan nga mga kaayuhan nga imong gisangkap kanamo. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.